Tinahod namong mga bisita, mga pinalangga, ug maanyag namong mga magtutudlo. Sa among school head, Mrs. Mayor Dayla Inting, sa among mga minahal na ginikanan, maayong buntag ka natong tanan! Isip usa ka kindergarten, dinhi sa bahay baga ka elementary school, akong pasalamaton kaayo dako sa among magtutudlo nga si Mrs. Rosalind Donato Bihag o si Mrs. Ellen Rose Review. Anang sila maghatag o sakribisyo o taas ta pasensya, labi na sa magtudlo ka namo o pagiya. Aron kami magato sa mga pagtulunan dinhi sa eskwelahan. Gikan sa ila sa mga letra, paghana sa tiyog sa mga letra, o labi na sa pag-ila o paihap sa numero. O karon nako na ang garbo kalinyo na sa akong uhod na paidaron, adun na grade ako napupo. Sulod sa napulo ka bulan na pagpangnimbisog nga maminaw o pagpaningkamos sa bagdoon, adlaw o gabi. Pasigarbuhon kung maingon kaninyo nga ada mo kong mutikang sunod na grado. Sa akong mga ginikanan si Mama Winnie o si Papa Kevin, nagpasalamat kaayo kog dako sa inyong magsuporta. Dili ka nako sa pag-atimaman sa pagpangga. Dako kaayo sakripisyo inyong himo, dili ka nako. Aron lang sa magkabot nga sa atong sinudang pangandoy sa usa ka ginikanan nga naay maay kag maong ilang anak kakini mo ligon nga bahandi nga dili makaw tumakuma ilising kinsa. Thank you mama, kay dili lang sa babrekar ang imong pagsuportan nako kundi na pero usab ang akong kaartihan labi na sa baktekto pero sukuban pa. Pero bisa pa man, wala na ko kalindi ang mga limitasyon sa paggamit sa social media o focus hapon ko sa paskwela. Sa akong mga higala o classmates, thank you sa ato pariguban. Sa ato lumba, hulila kayo o kiya usahay, adulang hapon tayo nag-utanan. O karon sa ato din merong ang kilampusan, kauman hapon na atong bangon ang mga sudpanghagit sa atong tagisag-kisawag nga pangandos kinabuhi. Sa atong labaw na langgaw sa tanan, thank you Lord Jesus sa bagiya kanamo sa paghatag ug maayo paglawas labi na sa among mga nikalo mga magtudlo. And dili na maangkon ang kalampusan karon kun dili tungod sa imong pagtugot o sa tanan aniya karon. Daghang salamat sa inyong baduyo kanamo karon adlaw. Thank you very much. Sa magkausap, maayang